Iko lagi. Di ko mo nangoy lagi. Usa kay anod ko. Padung nimo. Eh may munta guys. Karulawa, lain na po ng lugar atong atuon karon. Ang plano karulawa is ang Batuan gyapon. Ang daging semana dito man tag Batuan dito ta sa Kansagipot Falls. Karon ari na pud mi sa Kangkuroy Falls sa Barangay Santa Cruz sa Batuan gyapon. Pero kabot mo sa Batuan, ingon ang taga dito nga dili kuno pwede tungod kay lubog ang tubig. So basin kusog ang baha, lawom. So dili ta mo ngasong kay delikado na nga nga lubog kay kusog ang baha na. So bisan pa man og ata makadong dito, nagay po ipakita ninyo nga gikan sa Batuan ang kanilang basakan. So tanawan eh. Karon ari mi sa Balilihan. Balik mi sa Barangay Saleng kay naay giingon ni John Rederea si Kulirang Lumbay nga gitawag og Niluksuan Falls. So mo ni mong option karon gikan diri sa Batuan adto meron sa Niluksuan Falls. So adto ta enjoy na to atong adlaw. Bisag wata mo dadto sa Batuan, ari ta sa Balilihan. Pasod ta sa Niluksuan Falls, mo ni nga daan. So lado-lado tagi balikan kay gikan ta gidong tag Batuan, ja nibalik pa ta diri sa Balilihan, padung diri sa Niluksuan Falls. So bahala na, basta masulit rong adlaw, malingaw ta rong adlaw, natay bagong lugar nga masuruyan. Kuyog ang Team Fighter. Nay lisod-lisod nga daan gamay. Susuguan no ne Jamit up doon eh. Okay guys, naabot ta sa Niluksuan Falls. Gikan tag Batuan, lado-lado dito nga bihayaan dito kay lima kag Batuan iabot mi sa dapit sa sentro. So pag abot mo dito, ningon mo tayo dito nga di lagi pwede ang Kuroy Falls tungod kay lubog sa kusog ug baha. So ibalik mi diri sa Balilihan. Niya meron sa Niluksuan Falls sa Barangay Saleng. So ato makita ang falls nga lami kadto, tanawa. Kauban nga po no silang Twitch Ryan. Yun. O kani. Wah, fighter me. Ano sa ngani mo doy? Simon Car Vlog. Ah, Simon Car Vlog. Ano to, mga bagong membro na mo to ha. Tulo ka buok. Kisa to, to ilaw na. Oo. Aw, ilaw mo na kay backride mo. Backride mo. Ha? Na bagong kauban si nga na to, ma'am? J Lopez channel. J Lopez? Ako yawa. Og si And Garcia Vlog. Wow. Subscribe to me guys ha. Subscribe po ko ha. Yes, yeah, I already subscribed you. Don't forget Malons TV, man. Yeah. So wala na ta mga prank-prank no, na nata diri sa mga tirada vlog na taba. So wala, tirada sa guys. Tirada choy. Tirada. Unsa napalaw do taron sa Batuan? Palaw Batuan, so maraton direta sa Balilihan. Saleng. Niluksuan Falls. Niluksuan Falls. Muna ganda sa manok. Iman ang manok, ma'am? Manok Bisaya, oh. Lamiya do dai. Daghan mo manok aton ha. Wala pinalit na mo na siya. Ay. Makatapal na ni. Barato naman. Nilaming na dito. Oo, nindot na siya kay nilaming. Pila ba ka na dito? Dili kilo per kilo. Pila per kilo? 200. Darang manok ko, duha ka buok, tag isa sila, tag 200 kuno kilo ni kanang usa ani murag amot kuno usa ka kilo. Yeah. Napay sili. Manok na. Uyo ka do. Kuan kanang palaro. Kapos na ta. So, suroy-suroy ta sa sapa. Kay taas magyapon eh, pupariha gyap murag puparay purma sa Kansagipot pero gamay ra ni yung area. So mao ni ang Niluksuan Falls. Ang katong Niluksuan dito sa ubos kay habog man to siya og ambak sa tubig ani mabawra mo ni daw kana. Ani murag mabaw ni dinhe kay kita man ang anapog. Muna yung kinaibabuan. May siminto nga gibutang, gibog para asa ni para pugong sa rin sa tubig para di kadto mo
baha ba. Pwede maligo ya po na ni. Mabaw na yung pormaha. Sa unahan to na gabaha na pod. Gikan ni sa Basakan. Padong dito sa Ubos, dito na sa pinakahabog nga bakanan sa tubig. So ay tagtabo ka ni, latay tayo na yung pilapil nga siminto kasi sika so di ba ni dangog. Arita sa atbang sa katong habog nga falls kaning kinaubusan nga bahin sa niluksuan. Okay na? Okay tayo. Amba ka na. Ha? Wala ka ba? Oh, wala dahil? No, kaya na tayo. Basta may gano'n ka lang maligo po ka. Oy. Ayay. Ligo lagi. Di ko mo na ngoy lagay. Ano kinyak na oh? Oy, kay anod ko. Padung nimo. Wow! Jacuzzi type. Team fighter. Jakulsi. Jakulse? Jakulse? Ah, lami as pa man. Ang kaya tinawag na pangalan, jacuzzi mo, di ba? Oh. So, kami, jacuzzi. Jacuzzi. Mo yung ibabaw sa falls oh. Ibabaw. Inigdo nga re. Oh na ang niluksuan. Igani raw kay di man ta kay mali mulangoy. Are daw ha. Yo, Refreshing ka do. refreshing ka no? Yo. Okay na na. O suroy mo riyan ara ni sa barangay Saling sa Balilihan. Wapo ka nga falls. Dili hadlok kay landag ba? Dili dagag kahoy. Dili sa niawa dili sa. Dili tiawan og purma. Oh, bitaw. Suroy mo re. Okay ka do. Dol, pasalamat sa atong sponsor manok Dol. So, we would like to thank our sponsor for the chicken. 2 chicken and... Manok. Ako na. Say, Bisaya sa English man. Say, Bisaya sa English. Bisaya sa English. So, Bisaya chicken. Ito sponsor ni ko ni Ann Vlogs, Ann Garcia Vlogs, o ni G. Lopez Vlogs. Tagsado mo manok no? Mga new fighter. Basig, wa man kay mo patawag dito na ugma manok ka. Ha? Invite sa mga napay gusto matin sa Monteb, isa ka manok lang. Oh, sa kamanok ka. Benta sa. Ay, journey duha. Pero isang Diyos nga ipaihaw daan. Oh, para di na ako mag-ibot. Ha? Para di na ako mag-ibot malimo. Okay, humana tarong adlaw. Napalaw ta dito sa Batuan, napalaw ta dito sa Batuan pero naa tay opsyon nga gwapo dinhi sa
Balilihan Saling ang Niluksuan Falls. So daghang salamat sa inyong pagtanaw og shout out ko sa Luayon family sa Kanagong. Daghang salamat sa pagtanaw og hinaot kaya sa sunod mo tanaw gyapon mo sa mong video og aron makakita na mo og mga lugar nga bag-o nga mga tuan pohon. Daghang salamat og ayo kalimot sa pag-subscribe og sa pag-follow sa among mga tagsa-tagsa ka channel. Daghang salamat og sunod na pod og God bless.